Karo last week nabati na naman nato ang one antong natok sa spiritual gasa, gaps. Karon aniya na usab kita propesiya. Ang gasa sa propesiya mao kini ang panagna. Prophecy is a useful tool for building up the Christian assembly gathered in prayer. Panagna isip sa kamapuslanon nga galamiton sa paglig-on sa Kristohanon nga asemblea sa pag-ampo. Isip sa kaluwasan nga masaligon nga Kristohanon, importante kaayo nga atong madungog ang Ginoo ug unsa ang iyang mga sugo ug sa mga paagi nga ang Dios makigsulti kanato pinaagi sa mga gasa sa propesya. Kini usab mga sisters mabasa ni nato sa 1 Corinto 14 verse 1. Ang angay ninyong tingwaon, ang gugma ug ang hiyas nga espirituhanon labi na gayud ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Ibutang ang imong kasing-kasing sa espiritual nga gasa labaw sa tanan gasa sa propesya. Taliwala sa pagdaig sa balang espiritu o sa espirituhanong mga gasa nga tagna labing makaamot sa kaayuhan sa tibuok. It is important for us to understand it, to yield to it, and response to it. Importante nato gyud nga masabtan kini. Moabot ug motubag kini. Daghang kayong pangutana. Unsaon nako pagkahibalo kanusa ug unsaon pagtagna? Unsaon nako paghukom ug pagtubag niini? Unsaon nato pagtubo sa gasa? Unsa ang propesiya? Mao ni ang common nga sayop sa pagsabot. 14, 32, 33. Ang iya sa pagkinahanglan ubos sa pagpugong sa nagsulti. Kay ang Dios dili magkaguliyang kun dili sa kalinaw. Ug sama sa tanan nga Dios. Ug duna sa mga prediction. Ang prediction sa umaabot nga panghitabo. Ang prediction klaro nga mahitabo sa tinuod nga propesya, pero parte lamang kini sa gasa. Ang pipila ka tawo nga dili Kristiyano gayud makapanagna sa umaabot nga panghitabo, pero dili ni nato madawat ang ilang mga tagna. Ingon nga ang atong ipasabot sa usa ka panahon, ingon nga ang pulong sa Dios naa kanato. Ang tukma nga mga idea, adunay tukma nga mga idea mga sisters. Ang propesya mao ang gasa sa Dios nagsulti og mensahe pinaagi sa usa ka tawo ngadto sa espesipiko nga mga tawo o grupo sa mga tawo. Unya ang mensahero sa Ginoo nga si Hagay nagpahayag ngadto sa katawhan nga ang mensahe sa Ginoo uban siya kanato. Maayong paagi kung pagsabot sa propesya naghatag og mensahe gikan sa Ginoo sa iyang katawhan. Kini naghatag sa tao sa Ginoo ilawom sa inspirado sa Espiritu Santo. Nagamit sa iyang kaugalingong tingog ug mga pulong sa pagpaila sa mensahe sa Dios. Ang Ginoo nagkomisyon sa tao nga nagagikan sa mga tao nga naghatag kaniya og mensahe. Mga sisters, ang Ginoo di ay magkomisyon sa diay nato kung kita maghatag og mensahe sa mga katawhan nga iya atong ipa-spread ang iyang mga pulong nga dalon sa iyang katawhan. Ang katuyuan mabasa usab ni sa 1 Corinto 14:3. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagsulti sa mga tao ug naglig-on, nagdasig ug naglipay kanila.
Pinaagi sa propesya, gusto niya nga dasigon kita sa dihang kita nawad-an og kadasig. Awhagon kita sa dihang kita nag-alagad kaniya sa bugos nga pag-alagad. Mutultul ka nato kung walay kasiguruhan. Magpainit ka nato kung sa dihang paingon na kita sa kapligruhan. Muhupay ka nato kung ang nag-antos, kung sa pag-antos. Mudasig usab ka nato kung ang atong kasibot kulang og mo kunhod na. Mga sisters, na aduna po'y upat ka nagkalain-lain nga mga katuyuan diin, ang Dios naghatag og matagnaong gasa sa iyang lawas. Number 1, ang pagdasig ug pag-awhag. Mabasa kini sa 15 sa buhat 15:32, si Judas ug si Silas nga mga propeta nihatag og mga pakigpulong ngadto sa mga kaigsuonan. Ug kini nakapadasig ug nakapalig-on. Si Judas ug si Silas nga nagdasig ug nagpalig-on sa mga magtutudlo sa Antioquia. Ang ikaduha nga katuyuan, kumbiskasyon, pagpaymagno o pagtulid. Ang balang espiritu mupadayag kanato sa atong mga tingog aron kita makamatikod gikan kanila og mugawas gikan sa mga panglupig og makalingkawas sa silot. Example ani mga sister, ipahilayo sa inyong kaugalingon ang inyong kasuko, ang inyong pangabugho. Ibalik ang inyong kasing-kasing kanako. Ang ikatulo, inspirasyon. Ang makapadasig nga panagna, dili kayo makabalaka sa pagsulti sa kasayuran. Sama sa pagpukaw sa pagtubag. Ug ang ikaupat, giya. Ang giya nga atong madawat gikan sa Dios mahimong magamit sa importanteng direksyon nga mga butang ingon man sa piho nga individual nga pinaagi panginahanglan. Mabasa kini usab sa buhat 11 ngadto sa 27. Niadtong panahon na pipila ka mga propeta ngadto sa Antioquia gikan sa Jerusalem. Ang Dios nakigsulti pinaagi sa tagna ug nagpasidaan bahin sa usa ka tigom. Kana aktual nga panghitabo ug ang tagna nag-andam sa mga Kristohanon alang niini. Ug ana sa itulo ka mga pagdawat, receiving a word from God. Pagdawat sa pulong sa mensahe, pagdawat sa pagbati sa usa ka mensahe, pagdawat sa unang mga pulong sa mensahe. Delivery of message, paghatod sa mensahe, adunay style and expression, estilo o expression, propetikanhon nga mga orakulo. Ini mao ang mubo o direkta nga communication ngadto sa Dios ug mga katawhan kasagaran nga gihatag sa unang tao ingon nga ang Dios mismo ang nagsulti. Orakulo common kaayo. Mao kini ang propesya sa awit. Ang ikatulo ay kaupat. Tagna sa pag-awit, visyo, aduna sa vision, pananawon. Ang pananawon sa kasagaran nagkinahanglan og mga interpretation sa paghubad sa atong panglantaw. Kinahanglan adunay sa atong vision na asa gyud ay mo interpret kay dili mo sa kasabot usahay. Prophecy in tongues with interpretation gihapon. Propesya sa mga pinulungan na may mga interpretasyon. Adunay manner and timing, maagi sa pag-timing. Ang mga tagna kinahanglan ipahayag usab sa hustong dapit
ug sa hustong panahon. Ang panagna tukma kaayo sa panahon sa usa ka meeting sa pag-ampo apan sunda ang hanay sa meeting sa tukma nga oras. Ang ubang mga tao, mga tarungan nga ang pagbuhat ug mga pagdili sa sakripisyo ang gasa nga makapugong sa balaang espiritu. Sa pagkatinuod niini, yanong nga giya hiuyon ni St. Paul gayon sa instruction. Ang paggamit sa mga gasa sa hustong paagi o sa paghanay. Mabasa usab kini sa 1 Corinto 14:40. Kinahanglan ang tanan buhaton ninyo sa hustong mga mahusay nga paagi. O aduna sa tay commissioning or anointing. Pagka-komisyon o pagdihog. Ang Diyos naghatag kanimo sa mensahe ug otoridad sa pagmantala niini sa iyang ngalan. Ug sa dihang gimantala na ang balaang espiritu nagbuhat og mga butang taliwala sa katawhan ang iyang gipagawas nga iyang gahom. Mabasa na sa usab kini sa Isaiah 55 verse 10 and 11. Kay sama sa ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit. Ug dili na mobalik didto kun dili mo patubig na hinuon sa yuta aron manurok ang tanang tanom niini ug maghatag og binhi og mapugas ug mahatag og pagkaon sa mga tawo. Ang akong pulong usab dili mo balik kanako ug kawang lamang tumano ni hinuon niini ang akong tuyo ug malampuson gayud kini. Aduna tay mga example mga sisters nagaingon siya, I am with you. Dili dako ang pagpahayag apan ang gahom nga kauban ni anang pulong sa Dios siguradong mamunga. Kung saan na tumaybalan kun ang Ginoo nagsugo kanako. Ang buhat sa balaang espiritu ingon nga siya nagandam sa tawo nga mahigayon ang espiritual nga gasa. Gitawag usab nga pagdihog og ang pagpanagna. Usahay ang awhag sa pagpanagna gibana-bana sa pisikal nga pagbati. Pisikal nga pagbati usahay kanang paghuro sa hangin, pagpurog, pagdasig sa kasing-kasing. Apan dili kini kanunay mga sisters. Another example, sa usa ka meeting sa pag-ampo, gibati ninyo nga daw usa ka pagdihog apan wala ka mosulti. Ug unya adunay nagsulti sa mensahe nga maoy gisulat sa pagkadungog sa Ginoo nga gusto nimong itagna kana nga pagbati o kombinasyon mahimong usa ka tinuod nga pagdihog nga wala nimo gisaligan. Ug mabasa kini sa Corinto 14:39. Busa mga igsoon, paninguhaan ninyo ang pagsulti sa mensahe sa Dios apan ayaw pugni ang pagsulti lahi sa pinulungan. Kay ang pagtubo sa gasa pag-ampo nga ang Ginoo makigsulti kanimo direkta labi na pinaagi sa gasa sa propesya. Paghulat nga moabot ang pulong sa Ginoo nga moabot gayud. Tubaga sa hugot nga pagtuo, pagka masulundon o pagka mabinantayon. Paminawa o pamilyara ang tingog sa Ginoo, pinaagi sa kanunay nga pag-ampo. Pamalandungi ang mga tagna nga gisulti kanato. Paglihok sa gasa, kibutang ang imong kaugalingon sa pag-andam sa pagdawat sa usa ka tagna
gikan sa Dios, dili panagna pinaagi sa imong kaugalingon nga gahom. Buhatang usa ka propesiya sa imong sa imong pagsalikway. Isa likway ang kahakog, mga ambisyon, ug sa usa ka ambisyon sa pag-alagad. Isulti kung madawat ka sa pagdihog o sa propesya. Abli ka sa pagdawat o sa correction. Nanglan mo, andam ta sa pagdawat sa correction, mga sister. Ini kasagaran makatabang sa pagkigsulti sa uban nga mga mananagna. Ipaambit ang imong kasinatian o mga danan uban kanila. Magpasakop kamo sa Dios sa paagi nga kamo managna. Kinahanglan nga managna kamo sa bisan unsa nga gidakon nga gihatag sa Dios kaninyo sa abilidad sa pagpanagna ni pagpugong sa usa ka gasa sa imong nadawat, ni pagtudlo sa pagsabot sa usa ka butang nga wala gihatag sa Dios kanimo. Mahimong masinugtanon sa lawas ni Kristo. Pag masinugtanon sa imong mga katigulangan, mapasinsyahon, matinud-anon, ug malinawon nga magpadayon sa usa ka butang sulod sa yugto sa panahon. Paglahutay sa imong determinasyon aron mulambo. Pagpasalamat kanunay sa Dios. O mga sisters, ani anak ko sa conclusion, dali raman ni day. Ania, ang gasa sa propesya dili kinahanglan sa kaluwasan, apan sa pagdesisyon nga kita mubuhat nga walay propesya, tungod lang kita kay makapuyo sa ubos. Karon, ang Dios nagtinguha sa pagsulti nga direkta o tinaw ngadto sa iyang katawhan. Nagpaymagno siya sa tema sa pagtukod, sa tema sa paghatag, o tema nga direksyon. Atong tinguhaon ang gasa sa propesya o tubagon kinis nga atong pagka-epektibo mao ang pag-alagad sa Dios. Ang atong isigkatawo usab muuswag. Ug mao na kini mga sisters. Naapa mo diha naminaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mga sisters. God bless us all. Maura kini sis. Mga sisters. Hapon sis. Okay, nanata karon sa talk 4 sa unang mga discussion. Gipasabot nila nga kabahin sa spiritual gifts o sa spiritual gifts, no? Daghang gasa sa Ginoo kanato na angay natin dawaton. So sa talk 4 nanata sa gift of praise and thanks. Kini nga spiritual gifts usa kalihok sa balaan nga espiritu o gihatag kini nga libre sa atoa. Busa atong hangpon sa kinasingkasing pagdawat niini dili ta angay mahadlok. Halos kitang tanan naa sa community sa lain-laing nga chapter nakasinati na niining mga ato ang lihok sa Holy Spirit, ang presensya sa gahom sa atong Ginoo. Labi na gyud atong tuknay nato during sa atong receiving the power of the Holy Spirit. Ato jong na matud-an na naa gyud ang Holy Spirit kung ato siyang sampiton. Wala kay video, sister, baby. Ha? Asa? Walay video. Kana mo na. Akato ganina.
Naay 8 ka rason Walay nganong video, Sister madayeg Vivi. Kana. ta sa Ginoo. Kini usa ka mando. Imanduan kita nga nagaingon ang Mateo sa Mateo chapter 4 verse 10 nagaingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Tataw kaayo siya kay simbahon, siya ray simbahon nato. Daigwa ang Ginoo, kamong tanan mga binuhat, magdaig gani ang mga langgam, no? Kita mga binuhat sa Ginoo. Gipakita gani sa mga langgam nga magdaig, simba magani na sila musulod sa ato ang mga simbahan. Labi na gyud ingon ang kanang tiki kay manaog gyud siya sa ubos, no? Kay muhawak gyud ika-alas 6. So labaw pa kitang mga tao, kinahanglan gyud ta nga magdaig. Kay kung dili ta modaig sa ato pa, nisupak ka sa kabubuton sa Dios. Number 2 nga rason nga naa nga pride katarong. Awit sa pagdaig na Salmo 33:1. Kitang matarong o matinumanon sa Dios, maglipay kita og atong awitan, pasalamatan siya, pinaagi sa alpa, sa kwerdas, sa gitara, sa tamburin, trumpita, bisag unsa nga klase nga atong gamiton nga mga instrumento kay siya ang nagbuhat sa kalibutan, bituon, tubig, kadagatan, mga hayop, tanaman ug sa tanang mapuslanon dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Ug alang kanato siya labi na gyud siya ang naghatag kanato sa madagayaon nga grasya. Walay kinutuban nga gugma, maayong panglawas o pagpanambal kanatong mga masakiton. Dili maihap ang kaayo sa Dios, busa ato siyang pasalamatan, suklian ug daygon ang iyang ngalan ug labing halangdon nga Dios. Ang Ginoo mupuyo sa katawhan kanato ikatulo ni nga rason. Mupuyo siya kanato mituo ta kaniya mausab ngadto sa atong mga simbahan nga Katoliko. Siya mupuyo sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ug huna-huna ug maghari sa atong kinabuhi. Ikaupat nga rason, ang pagdaig sa Ginoo maong paghimaya ug pagpasidungog kaniya. Kung kita atong buhaton, luwason kita ang nagtuman kaniya. Example, no? Ang tanan natong mga binuhat sa atong community, mao nang pagpasidungog sa iyang ngalan. Sa ingon niini, malipay siya kanato. Kung siya malipay in return, hatagan kita sa tanan natong mga panginahanglan. Lakip na ang grasya nga madagayaon o puno ta sa grasya. Ang ikalima nga rason nganong magdaig kita, ang pagdaig sa Ginoo naghatag nimo og gahom. Special gyud nga gahom gihatag sa ato, no? Makamao na ta magpalahawa sa Satanas, mga demonyo, labi na sa ato ang prayer to take authority, kamao pag yun ana, ato yun ang sag-uhon, kay mao yun ang pagpahawa sa Satanas. Unya, pagpanambal, kamao na yun ta, mao na ta, tagaan gyud gasa, gahom sa Ginoo sa pagpanambal. Unya, sa vision, makakita po ta, sa gisgutan ni Sister Lita, na ipananawon, unya, di ta kasabot sa uban, mao nang naay mo interpret, no? Naay mo hubad. Unya, gasa sa pagsulti sa lain-lain nga tinulungan. Mao nay rason, no? Sa pagdaig kay aron sa ta makadawat sa gifts of tongues.
So sa kaalaman o kahibalo, iya sa nang ihatag kanato. Di man gyud ta ingon nga perpekto gyud ta nga ipareha ani mga speaker ta. Mangayo lang gyud ta niya ugasa sa kahibalo o kaalam. So iya ginang ihatag kay para mangyud kaniya ang ato ang tumong tinguha nga makapasabot ta sa uban, no, ang atong nahibaw diha gikan niya nya pagpahiuli sa imong kusog mangayo ta nga usahay mawa ang atong kusog labi nag idara na ta, so mawa ang atong kusog pangayoon gyud nato mga refresh ang atong strength. Ang ikaunom kay walo man karason, ang ikaunom mao ang pagdaig sa Ginoo, maghatag sa iyahang gipanangandoy ninyo sa atong surte, no? Namatay mga tagsa-tagsa ka dreams, ay atong mga pangandoy sa kinabuhi. Dili man noon ta madato, pero naalantay kwarta nga magamit, no? Ang nindot jud kay ihatag sa ingon man ang Lord nga iya man yung ihatag ang atong mga panginahanglan kung kita mangayo. So ato sa nang pangayoon sa Ginoo nga maharuhay ta labi na sa atong mga anak, no? Ang atong gipangandoy iya yung ihatag. Ang ihatag usab niya ang kaluwasan o magtudlo sa direksyon sa atong kinabuhi nga matarong. Gusto gyud ang Lord nga matarong gyud ta, no? Kay aron walay mga babag kun do natay mga pangayo niya. So nawala na ko? Nawala ko, sis? Nawala. Naara. Ang pagdaig, ikapito ni, ang pagdaig, maong paghatag o kadaugan sa mga kaaway. Gisugo sa Chronicle 2, chapter 20, gisugo sa history ni Haring Jehoshaphat, gisugo siya nga maoy mo leader sa katawhan sa Ginoo ug maoy mo lead gyud siya sa mga army, no, sa mga kuan kay kuan man ni siya, hari man ni siya, natural na agyoy mga army siya, no. Unya ang iyang gibuhat tan-aw niya nga dili man kaayo siya kanang gamay ra man ang iyang mga army, ang iyang gibuhat nagtudlo siya og musician, nagpili og mga singers pareha gud aning atong music ministry, no. Kay ang iyahang gituhuan ang Ginoo man gyud maoy magluwas nila, so mao iyahang kuan gipili, no. Dili kay siya nagsalig sa mga army kundi ang gahom sa Holy Spirit nga maoy mosulod nila, no. Nagkuan sila musician, singers, maoy mag-una sa mga army. Siya madaugon pinaagi sa kanta ug nagdaig, no, sa katingalahan og milagro ang nahitabo nga nagmadaugon ang lihok sa Ginoo sa pagdaig nila, no. Mausad tong nahitabo katong napriso na sa prisuhan, nagadaig sila, nagkanta ra sila, no, bahin sa kuan sa Ginoo, nagdaig kusog kaayo ang ilang pagdaig. So nakabuhi sila diha sila sa prisuhan. Maunsa ni siya si Haring Jehoshaphat nga dako kayo ang iyahang pagtuo sa Ginoo, dako kayang pagsalig, no. Maunang gitabangan siya sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagdaig, madaugon sila. Ang ikawalo nga rason maong pagdaig, makahatag og proteksyon batok sa mga ni backslide. Kaning ni backslide kana bang nibalhin sa laing tinuhuan, wala na sila mosunod sa ato ang mga pamaagi sa ato ang simbahan. So dali ra silang matintal. So kanisad ang atong pambato, magdaig gyud ta sa Ginoo pirmi, nga magsunod gyud ta, no? Sa kita gyud magsunod gyud ta sa simbahan ug unsay mga sulti sa atong simbahan.
naaman ta sa atong parokya. So andam gid ta mo musunod kanila kay sa una nga panahon kita man gyud mo sumusunod, no? Kay unang mga disipulo, kinaadto mga disipulo, continuous rata. Kita'y nagsunod karon anang mga disipulo kadto sila si Juan, ang gipamili sa Ginoo, sila James, sila Pablo. Mao na karon wala gyud maputol. Ang nisunod karon nato kana sila ang mga Santo Papa, kanang mga reverend, mga monsignor, ana no? Mao gyud ang mga disipulo, wala gyud ta naghimo og lain. Sumusunod gyud na ni Kristo kining ato ang naa sa simbahan. So dili ta angay nga mubiya. Kay mao man gyud ni tinuod ang atong Kristohanong Katoliko Kristo nga sumusunod ni Jesus. So mao na magadayeg puta tungod ana ato gyud daygon ang Ginoo aron dili ta ma-backslide. Giilagid nato, gipili nato atong Ginoo. So naay 5 ka kinaiya paggamit sa gasa sa pagdaig. Ang pagdaig nagsugod sa ilaw sa atong kasing-kasing. Paagi sa pagpadayag sulod sa inyong gibati, sulod sa tibuok kong kasing-kasing sentimento ug kagustuhan sa imong pasudlon ang Ginoo diha sa atong kasing-kasing. Ato yung huna-huna, no? Atong huna-huna, atong kasing-kasing, at the same time, no? Usa gyud na siya aron makasulod gyud ang Ginoo. Hugot gyud nato siyang sangpiton. Sa iyahang pagsalig kaniya ni pagsalig nato hingpit nga pagsalit diha kaniya ug physical ug mental pagpakita nga muday kaniya. Nya ang ikaduha nga kinaiya na mga characteristics ang pagdaig ato yung ipalanog audible gyud madungog gyud naa na sa Salmo 66 verse 8. Dili lang ta maghilom-hilom, no? Kinahanglan ang pagdaig ato yung ipalanog, ato yung ipadungog sa uban nga nagdaig ta sa Ginoo. Dili ta angay maulaw. No? Kay Ginoo man natong gidaig, dili man lain, no? Di kita angay maulaw kay siya malipay kung daygon. Pinaagi sa pagsyagit naana sa Salmo 47:1. Dili ta mo ingon sa syagit kaayo nga mura og nagbugal-bugal. So syagit lang sa kalipay. Nya pinaagi sa pagkanta. Ako nakasuway ko ani sa pagkanta kay college ko ako gining gigamit ang Holy Spirit nga makapasar ko sa ako ang tanan nako mga examen. Kay di man ko kamao kay sa wordings, naghaming lang ko kanang singing in tongues. Ana no kalbawon ta ana. So bisag ingana lang, ingana ka simple imong buhaton nga ikaw nagtuo. So tanan akong mga examen pinaagi jud sa Holy Spirit akong sampiton nakapasar gyud ko kaluoy sa Ginoo. So pinaagi nga malipayon nga paglitok sa mga litany of praises katong gihatag nato katong mga bag-ong graduates, no? Bag-o man ta nag-receiving the power of the Holy Spirit, katong mga leaders, bright na kaayo ta anin mga leaders, makay na kay ta mo litok, daghan kay itong mga litany of praises gihatag. So mao ginay atong iyang litokon nato kay mao to ang pagdaig. You're a savior, no? You're the redeemer, you're the Messiah. Ana no, si ikaw makagagawon sa tanan. Ikaw ang doktor sa tanang doktor. So mao gina atong litukon kay kung gusto gyud kang musulod si Lord sa ato ang naagyod ang Holy Spirit. Unya, pagkatawa ikaw malipayon sa pagdaig. Malipayon gyud ta katawa ta di ta magkusmod, no? Kay malipayon man ta. So naa na Salmo
chapter 126 verse 2. Unya pagpakpak Salmo 47 verse 1. Dili lang yun ni nga ato-ato laning istorya, kundi ato ning gibasi nga sa mga Bible verse. Dili ning nga tumo-tumo. Kinahanglan magdaig ta pinagis pagkanta, pagsyagit, kana ang pagpakpak, atong pakpakan ang Ginoo niya paglitok og mga litany of praises unya pinaagi usab sa instrumento nga powerful gyud ang ato ang buhaton nga pagdaig kaniya. Labi na gyud ang instrumento sa mga tambourines kun di ta ka mao mo gitara, no, alpa, piano, bisang unsa na lang nga pagkahatag gyud og pagdaig sa Ginoo. Nya ikatulo nga characteristics maong pagdaig kinahanglan mo participate, mo appeal, dili lang mo tan-aw, mag-observe kanang mga bag-o maulaw pa man kana sila mo kuan sila, no, mo appeal. Kinahanglan mo appeal gyud ta. Dili lang ta mag-obserbar. Ang uban ana unsa na kana sila, no? Nagpataas na ni sayaw na nga na murag buang. Dili sa mo ana lang. Kinahanglan kung magdaig gyud sa Ginoo mo appeal gyud ta, mo participate. Mo pakpak ibayaw na to ang kamot, ipataas nato, di gyud ta mauwaw mo pataas. Bisan pag bahutag ilok, ato gyud ipataas ang atong mga kamot. Kay maunay sinya sa ni surrender ta sa Ginoo. I surrender, Lord, sa tanan namong mga paningkamot, ikaw Ginoo ang tanan, no? Imog yung i-raise imong hands. Dili gyud ta angay mauwaw, kit-an niya ka sa akong amiga ani, makita das ko ani, no? Di gyud ta angay mauwaw kay sa Ginoo nang ato ang gibuhat. So sayaw ana salmo sa 150 chapter 150 verse 4. Mulukso kita sa atong mga atong alsa atong mga tiil ana, no, alsa sa kalipay, mulukso kita naa nas Acts 14 verse 10. Mao kini pagpakita nga malipay kita sa kadaugan sa Ginoo. Malaki kakita gani tao aktor kita tag mga artista maglukso-lukso dayon ta malipay kay ta labaw na ka ang Ginoo, no, kung makita sa kung palargahon anak jud di ba na ko siya. So ato yun ang musayaw ta sa kalipay pagdaig pagdaig nag-appeal sa tibuok lawas nato. Sa ato ako unsa man ko nakalipay ko ma lawas nato. Karon pa siya nga Pagdaig sa makanunayong pagbuhat sa tanan lugar bisan asa makahimo kita niini. No? Bisag asa ta, bisag ato kanang kapilya, istorya siguro. Istorya ko. Asa ta kay ang Ginoo, God is everywhere. So dili pa angay nga magkuan magpili gyud bisag adto tas dagat ato sa sihang worship usa tano pasalamat ta nga nalipay ta nag-adto tas dagat. So bisag asa nga lugar pwede ta. So sa gasa sa pulong naay duha ka aspito gamiton sa pagdaig naas Corinthians 14 chapter 14 verse 14 mag-ampo sa lain-laing pinulungan dili ta kasabot pero ang Ginoo mao'y nakasabot pasag diin lang kun kini oy mo lihok ang imo mga dila mo lihok, no, di ka kasabot mo lihok mo ingon la baba ana no nya sagdi lang gyud kay aron musulod gyud ang Espiritu Santo nga musulti kita gigamit taniya busa pagpadayon imong baba og sulti nga dili ka kasabot. Ayaw kahadlok. Na unsa naman ni akong dila oy di magkuan naman ni mo
So di gyud ta angay mahadlok kay anha ta naka-experience nga makaingon gyud ka uy naa gyud ay ang Holy Spirit, no? Anha ka makaingon, ikaw gyud makasulti sa imong kaugalingon gyud ikaw, no? Maka-perform gyud ka, naka-experience gyud ka nga naa gyud ay ang Holy Spirit. Ya kun di na nimo buhaton, unsa man nimo pagka-experience nga naa di ang Ginoo gyud nimo. So ato gyud ang buhaton. Kung mag-ampo ta sa prayer of tongues, ang imong espiritu maoy naay direkta nga kontak sa Ginoo. Who is God is spirit, who is spirit, no? Na ang spirito sa Ginoo nakigsulti nimo. Kung kita mo istorya pinaagi sa speaking of tongues, nakig-istorya ka sa balaan nga paagi, divine supernatural. Dini ang Ginoo nagtudlo pinaagi sa revelasyon. Kung doon na siya ipaagi sa revelasyon, no, na ay mga gusto niyang ipadayag ngadto sa mga katawhan, labi na sa atong community, mao nang mo na ay speaking of tongues. Mao nay kalainan prayer, ang prayer, mahuman sa prayer na speaking of tongues. Na lain-lain ang mga tao nga, lain-lain lang pinulungan. Gusto siya ang Ginoo katong uban mga kababayan-an, mga birhen katong tulo ka bata, no? O gikuan sila, gipakitaan sila sa mahal nga birhen. Ya, surjud ang balaang espiritu, naa sila revelasyon nga gustong ipaabot sa mga bata nga kinahanglan mag-pray gyud ta sa Holy Rosary. Naa siya mensahe. Mao nang mag-speaking of the tongue ta siya. Mao nang ipasabot nga mosulod gyud siya kay naa siya gustong ipahayag, ipahibaw sa mga katawhan. So naay sayop nga pagsabot sa kamatuoran niining gasaha. No, naay usahay masayop ta nga oy pugson mamig Holy Spirit, ang Holy Spirit mamugos man o pagsulti nato, no? Pero dako kay tang sayop. Ang Holy Spirit dili siya mamugos bisag kinsa maoy mo kuan sampit niya ang Ginoo mo gamit kanato og unsa naa kanato og unsa nga gasa nga atong gusto nga pangayoon. Dili pinugos. Ato siyang hugot nga pangayoon pero dili ang Holy Spirit nga gusto siyang mupugos mosulod gyud nimo. Pero naay time musulod gyud siya, gusto siyang musulod gyud nimo, mao nang dawato nato. Mao na maka-speaking ka of tongues. So naay mga sinyalis pod nga pinugos. Pinugos ba nga pagsuod nato ato yung pugso na ay dramatic kayo. Magdrama-drama lang ya sama sa pagtagot sa ngipon, mudiwalwal ang dila. Manglabay bisag unsa, hysterical na ba, no? Ang katawa mo syagit nga murag dili napusis na siya. Kung naay mga hysterical ana, napusis na siya sa demons, dili na sa Holy Spirit. So, kay pinugos man, dramatic ba? Naanas Galatians chapter 4 verse 5. Kay ang Ginoo, God is gentle and loving God. The Spirit will receive the spirit of worship and praise, and not one in violence and hysterical. Di ta mag-hysterical. Sa harong musuod lang yun nga, magkuang-kuan lang ta, magligid-ligid lang ta, pero actually, di siya mao. Ang di pangayo si Ginoo. Kay simple lang yun, nga musulod siya, atong daigo, no? Because God is gentle and loving. So gusto sa Holy Spirit nga maka-receive ka aron ikaw mismo makasinati nga na-gyud siya. Dili ta fatalistic attitude. No, mga passive. Nga adunay mga dautan nga panghitabo ang atong nahuna. Mahadlok man ko kay naay dautan niya na akong mahitabo, no? Matumba niya ako, makuan niya ako, no? Naasay dautan mahitabo ba niya? Iyan lang ibutang nagbahala na. Bahala na lang unsay mahitabo na ako, ani, no? Pero dili nga ana. Kay mga kuan man na siya, fatalistic.
attitude. So pag-ampo sa tongues, often, ingon ni Sister Lita, abli, iablihan na to lead in singing tongues, kanang mahimo na tang makasud na sa ang Holy Spirit, sahay makakanta ta tungod sa atong gibati nga nindot ka ipamation nga maka leads, no, ingon dire nga kanang prayer of tongues leads to singing in tongues. So ang atong buot kabuton ni ining atong talk karon nga atong gamiton ang maong gasa sa tanang spiritual gifts nga gimension na sa mga miaging mga mag-discussion, mga katong mga speaker, ato kining gamiton sa pagdaig sa atong personal prayer, no? Prayer time na to, ato ning gamiton, pwede ra nato magamit ning mga gasa. Labi na ning gift of tongues. Unya, during sa atong household meetings, ato sa ning gamiton, pinaagi sa worship nato, naam gyud tay worship. O ang atong prayer assembly, natay monthly, ay mga okasyon, ay mga kuano, ato nang gamiton ang tanang gasa nga iyahang gipadangat, labi na gyud ang praising, gift of praising and thanks. So, dinhi na lang ko kutob. God bless and good luck na lang nato tanan. God bless all. God bless us all. Thank you and good afternoon.